Yehen! Nagpalitan ako mamauguan. Nadulaan na paibugon puto na ako si Tumboy ani oy. Na unsa ka nagipalit ni mama bay nga dulaan sa ako na pareha daw ni ka kuang katumboy daw. Na excited na kumutan-aw ba yan na lagi nakabutang na iskibitor na unsa din ang iskibitor di ay. Tan-awon dan ako, nanindot kaayo ni ba? Na surprise daw ni mo piyong dako. Tadan! Nabako! Nabako day gipalit ni mama sa ako. Nanindot kaayo bay. Na tan-awon dan ako, remote control pa gyud. Na wow, nindutan ni oy na. Oh? Na pag-remote na kuya ni na mubakho guro ni ba na hindo pandaron do nako na ni andar bay na alam mo tuyok pag yun na mubakho bay na kuyawa ni oy na mudagan bagyod na kanindot na mutuyok bagyod na daga na kalut-kalutan na ako ni diri ba tabako-bakoon ako diri na mubakho ni diri na nindot kaayo ni na usab na dili bumukuan na kalutan pa na ako pundokon na kong yuta ana para mubako na nindot kaayo ba ay suya putos tumboy ani ba na ninduta na ni bakura na na idanda yon na balik na pod na mubakho bay na ninduta ni oy na mo atras pag giniron na ninduta no adto dahil ni siya dito na paibugon po din ako to si Tumboy ani bay na tuon ko na ako siya na paibugon po na ako anin na sige ra siya paibog sa iyang dump truck na paibugon po na ako siya ani oy na nindot kaayo akong bako na paibugon po na ako to siya ani na ipusod sa nako ni na paibugon na ako to siya ani na nindot kaayo na ninduto dyan sa akong dump truck na kusog pag ikay mo dagan na butang-butangan de kunig mga yuta bay Bangan pa? Dagan na niya. Na, tama na ne. Idam na nako ni dito.
At dira alang, naidam na nako. Nanindutan dito akong dulaan, oy. To ara si Tomboy nagdula-dula na pod na nagbako-bako ra siya na bagay ni sa iyahabay na partner na may kanang magbako-bako ko niya isa ka sa iyang kuan na magdula-dula dahil mi ba na dili ka ni mangaway si Tomboy palaaway biya ni na testingan lang nako. Uy Tomboy, Nalagi kay bako. gipalitan ko ni mama. Ingon ka, dili ko love ni mama. Gipalitan man lagi ko. Hindi love kasi mong mama. Nanindutan na mong bako gimo, oy. Nya mo bako pud na. Di kimot manggod ni awa. Napandaro na ako. Namudagan man po ni siya. Namuandar po. Mutituyog po mutituyog po niya mo bako po yung mudagan po siya na muli ko na nindot kaayo. Aloy, nindot jud kayo, mutik-tuyok pa jud. Murag tinuod na bagay jud kay nasa kontrak. Kay mo adang truck, butangan ako upa ng yuta. Na dula-dula tagi mo. Dali, ako tigbak ho nya. Ikaw tigdam dito imong nihatod dito Sige. Sige, di ko mabak ho na humukon sa nato kuan yuta. Sige, plasta po na kong dump truck, itapan na ko sa imo ha, para mapuno na. Okay na. Sige, punoon na ako na. Nindot kaayo. Nindot tagi mo, oy. Mura jud kong tinuod. Gani no, awa na. Dungagan pa na ako na. Ako na ni ihatod gimo. Dungagan pa na ako. Dagan na manggod na. Gamay pa manggod na. Punoon sa na ako. Mukha po na rin ng pinig. Pero Gani mo, sa. Wala na sa lod. Hindi pa dabang. natama na nagi mo, oy, para makabalik na ko. Dungagan na akong isa ka kandos. Maguba na akong truck at puno na kaayo. Doon, dire. Atras. Wala ka na. Ato na ko. Down na dito, Asa man? Dito. Dira, nalayuan na po ni Mugi ko. Dira, iya mo. Dira? Nadira na ko idam. Sige na, iya mo.
Oh. Balik na pud ko. Na butangan na pud di mo. Wala sa. Oh. Oh. Oh, di ba nabutangan? Oh. Oh. Na unsa makagimo ay di mo nga kabalo mo drive sa imong bako. Nakabalong bago pa niya akong bako, dili pa ko kabalong mo drive na lagot man kayo mag-apura man. Sige dayon puna dayon na. Lagi. Tama na na. Sige, dam na ako na dito.